Jackie o si Wiwi ato silang tawagon diri sa stage no natay mga pila tag-usa ka pangutana no nila ali mo diri Jackie no Wiwi no atong unahon og pangutana si Jackie no din atong i-follow si Wiwi si Jackie no unsay pinaka-importante aron Jackie aron mabautismohan ka bisag bata ka. Kay higugmaon si Jehovah og sundogon si Jesus og ikaduha kay mosunod sa ginikanan og magtuon bahin kang Jehovah. No? Salamat kayo sa inyong tubag, no? Tugmao si Jehovah. No? Sundon og magtuon. Inatong isunod si Wiwi, no? Ang pangutana po ni Wiwi, unsay kinahanglang himuon aron mabautismohan? Kailan ako sa Jehovah, magtuon ko bahin niya, musunod sa ginikanan, ikaya ng mga butang nga dili niya, gusto ko gisulti sa uban ang akong naibaw-an pinaagi sa pagsangyaw, mutambong sa tigom ug labaw sa tanan magampo kang Jehovah. No? Salamat kayo ninyo ha, no? Murag qualified din ni sila siguro sa bautismo kay naa naman musangyaw naman po na sila utambog tigom. No? Okay, no? Atong pasalamatan sila migsoon. Base sunod nga mga tuig, no? Nga kini sila magpabautismo na. No? So, subong ko, daghang kayong salamat, no, Jackie.